Gisugda na ang pagpatuman sa Cagayan de Oro City ang usa sa mga probisyon sa Local Public Transport Route Plan kung nasa tanan PUV na adunay provincial routes dili na pwedeng moabot sa sentrong bahin sa syudad, inay taman na lamang terminal. Ani ang report ni Cyril Chavez. Sukad karong adlawng Martes, Hulyo 28 ning tuiga, gipatuman na sa Roads and Traffic Administration kun RTA sa Cagayan de Oro City ang pagbawal sa mga public utility vehicle kun PUV nga adunay provincial routes nga makaabot sa sentrong bahin sa syudad. Hangtod na lang sila sa mga dagkong terminal kung asa ang Agora Terminal sa east nga bahin o Bulwa Westbound Terminal sa west nga bahin sa syudad. Matud sa RTA, adunay kausaban sa ruta nga ipatuman alang sa mga gikan sa west nga bahin pagsulod sa syudad, gikan sa Upol, diretso moliko padulong sa West Coast Road hantod makaabot sa westbound terminal. Susamang dalan sab ang agian pagawa sa syudad. Samtang sa east nga bahin gikan sa Barangay Puerto, magpadayon og lata sa CM Recto Avenue, dayon liko patuo ngadto sa East Coastal Road hantod makaabot sa Agora Terminal. Susamang dalan sab ang agian pagawa sa syudad. Atong tumuog tinguha no nga mandi-congest ang Cagayan de Oro City kay para at least nga ang magsaoy-saoy or ang magruta ra gyud sa sulod katong mga city-bound nga mga public utility vehicles. Matod sa RTA, dry run phase pa ang unang adlaw sa implementasyon niini. Apan posible sa mga sumusunod nga mga adlaw, mag-issue na sila og citation ticket sa mga malapason. Sa unang adlaw sa implementasyon, pipila ka mga PUV nga adunay provincial routes na ang among naabtan nga misubay na sa bagong ruta. Mga tag-dispensa gamay sa atong mga affected nga commuters labi na tong kaduha nagsakay kay didto man gud gihapon ni padulong puhon-puhon labi na og ibalik na natong pag full implement ang LPTRP. Kauban si Roland Cañas og Jaybert Pairat. Cyril Chavez, 1 Mindanao.